Sa dakbayan sa Mandaue, 8 kagiingong nga drug personalities ang nasikop sa gipahigayon nga checkpoint o sa kanila job order personnel sa Barangay Kanduman. Si Chona Carion sa report. Alas 10 sa gabi igisugda ng checkpoint sa mga sakop sa Station 1 sa Maydan A. Soriano, Barangay Sentro. Mga taxi ug motorsiklo ang gipahunong sa kapulisan. Diin mo'y gisakyan sa 8 ka mga dinakpan. Giilang nasikop nga si Enrique Versosa, taga Barangay Kanduman. Giingong job order personnel si Versosa sa Barangay Kanduman. Nakuhaan siya og 2 ka pakete nga gituang shabu. Giangkon hinuon ni Versosa nga tigamitan siya og gidiling drogas. Continue niya among checkpoint diya sa may Soriano, diya sa may kanto. So gabi nakadakop sa mig 8 ka buok ni sila niya na ay 2 ka bayot na amo nadakpan nagsakay nig taxi. Mo nga nakatigamitan. Dili. Dugay na kay sukada katabaho ko wala na ko ning kanya. Natintal ako sa akong amiga. Laing nasikop ang 3 ka magsuong biruin nga sila si Richard, Racel ug Ronald nga tagalungsod sa Cordova. Nasikop usab si Oliver Purog, Winston Dayag, Aurelio Agak-ak ug Ramilito Bagyo. Mato ni Chief Inspector Aldrin Villacampa, hepe sa Station 1, nga sagad sa ilang madinakpan nga nasakmitan og gidiling drogas, manggamitay lang ug didto sila sa Villa Gonzalo ug Carbon mamalit og gidiling drogas. Chona Carion, Balitang Bisdak.